welcome back to my channel for today's video guys. Birthday buwas ni Ethan. So susubong ilagot sa Mega Mall. Hi Ethan, say hi to the vlog. Tan! Si Ethan nga dawalo, iga sa back. So let's go. Dito na pita ko na to. So guys, tulog si Ethan guys. Dalon ta sa guys sa Mega Mall guys. Pabukto yata na to. So bye. Pagula kami ang my birthday's tomorrow. So malago kami ni Daddy sa mall. Love you all. Love you all. Hi, love you all. Ginlakatan na mo na guys, kay lapit mo lang, walking distance mo lang ang Mega Mall. Hi. Hi. Like this. So pag kasulod pa lang guys, lipay-lipay na sa. Pero pagkadugay-dugay sa maoy. Hindi ka ta. Saka ka? Saka. Welcome back to my channel. Love you all. Love you all. Lok, anay daw ba? Loko. Magkong gupit kila si Ethan guys. Yeah. Laga ka meron dito? Laga ko dito car. Sunod. Ba, bumudol naman. Bumudol naman. Ang hell naman to. Di ako. Ako meron pa. 699 lang lang na. Sainang na ko. Okay lang. Kaya niya. Atong namin atong to. So ginbayra na ni Mami yan, nabudol yan naman kami. Bali 900 din ang iyang car na, tapos may additional pa na dagay-dugay pag mauya. So pamilit pa nga buksan ko no. So, dra na guys ang exciting part kay dra sa nagmaoy. Kay gusto ya ipuli kuno namon, pero ang bilis na guys 19k. So, hindi masarangan kay pero tika malmahal. So nakapuli na kami, nakagaran na kami sa ilang resto bar. Kag amo na galing nagbantay sa iya sang gamay sa ang apa na. Tapos nagkaon na lang kami kag nagluto ang Zoe sisig. Kag wala man ako nagkaon mayo. Puli naman kami sa dadayon. So amo nang sisig nga ginluto. Yes. Kag nagkadto sa Ethan sa rep, tapos nakita ng cake na sang apa nga nag-birthday sang August 9. So feel ya iya daw kuno cake, so kinaon niya, tapos blow ya pa Dunkin doon. Hi guys, papuli na kami guys. Tapos kami lagaw ni Tan. So very stressful gate di bata kung ilagaw mo. So nampanya po naman kami dito sa resto bar. So mahuli na kita sa balay kay mapawana kita. Medyo kapoy. Bye bye.